Maayong adlaw kanimo. Anak na ba ako sa Dios? Pangutan-a ang imong kaugalingon kung anak ka na ba sa Dios. Kung dili pa ka anak sa Dios, wa kay katungod nga motawag kaniya nga amahan. Pamalandong ini nga mensahe kay dinhi nimo mahibaloi pag-ayo kung kinsa ka, anak ka ba sa Diyos o anak ka ba sa yawa. Seryosoha pag-ayo ang pagpangutana sa imong kaugalingon. Sulahi pagpangutana, anak na ba ako sa Diyos? Kay kung dili ka sigurado, wa kay katungod kamo tawag sa Diyos nga imong amahan. Kung sigurado man ugaling ikaw, siguro ausab nga ang imong pag-angkon nga anak ka sa Diyos, tukma sa nakita sa Ginoo sa imo nga kinabuhi. Ikaw nga tao, gibuhat ka sa Diyos nga dunay tulo ka parte. Duna kay espiritu, duna kay kalag, o duna kay lawas. Ang imong lawas mo balik sa yuta, kay sa yuta na gikan. Ang imong espiritu mo balik sa Diyos, kay sa Diyos na gikan. Ecclesiastes 12:7. Ang kalag, duha ang pwedeng mapadulngan. Kung kalag ka nga born again or anak ka sa Diyos, langit. Kung kalag ka nga dili born again o anak sa yawa, ang imong kalag, inferno. Ang Diyos gusto sa imo nga kinabuhi nga ang imong kalag makasiguro sa langit, para ang imong pagsangpit nga amahan tukma sa iyang nakita nga anak kaniya nga tinawag. Sa wala pa ang sala misulod sa kalibutan, ikaw nga tao, kung ang Diyos ang pasultihon, anak kaniya. Mga Buhat 17:29. Tanan nga mga tao nga gibuhat sa Diyos sa panahon nga wala pa ang sala misulod sa kalibutan, huro tanan iyang giangkon nga iyang mga anak. Pero sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan, ang tao na himo ng anak sa yawa kung ang Diyos mao'y patanahon. Ang tao nga anak sa Diyos sa sinugdanan, sa wala pa ang sala misulod sa kalibutan, na himo ng anak sa yawa sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan. Ug ang atong Ginoo sa Kristo nga Diyos dili pwede nga masayop. Mao na iyang gisulti sa Juan kapitulo 8 versikulo 44 nga ang tanan nga mga tao na himong anak sa yawa, kung siya nga Diyos ang pasultihan, siya ang kamatuoran ug dili pwede ang tao makareklamo. Anak ka sa yawa kung dili ka pa anak sa Diyos. Ang anak sa yawa sa panahon nga sangyawan sa pulong sa Ginoo, ang iyang madunggan may tungod sa born again nga pagtulunan, kabuangan lang para kaniya. Ganong kabuangan lang man tungod kay ang yawa din hinini nga kalibutan, nagbuta sa huna-huna o sa labutan sa tao para di makasabot sa pagtulunan nga born again, para di niya masabtan nga siya nagkinahanglan og manluluwas nga mao si Ginoo sa Kristo. Mauna ang panahon nga ang balaan nga espiritu mo trabaho
sa tao nga anak sa yawa nga mahimong anak sa Dios pagbalik, para ang tao nga anak sa yawa sa pagtanaw sa Dios mahimong anak sa Dios pagbalik, para ang Dios maiyang amahan ug siya nga tao maanak sa Dios. Mauna ang born again, mahimong anak sa Dios pagbalik, ug ang pwedeng makahimo ni ana ang balaan nga espiritu ra. Kung gusto ka nga ikaw nga anak sa yawa, mahimong anak sa Dios pagbalik, mahimong born again, kinahanglan nga ang balaan nga espiritu maugim mo trabaho diha sa imong kinabuhi. Ug naay mga born again nga nag-ampo ngadto sa Dios para kanimo nga ikaw nga anak sa yawa sa pagtan-aw sa Dios, himuon sa balaan nga espiritu nga maanak sa Dios Amahan pagbalik, para nga ikaw nga tao nga anak na sa Dios mahimo nang efektibo ang pagsangpit nimo sa Dios nga Amahan. Kung gusto ka, ako nagatuo nga tinguha gini sa imo nga kasing-kasing kinabuhi, nga dili ka gusto nga imong pagkaanak sa yawa sa pagtanaw sa Dios magpabilin. Gusto ka o gusto sa bang Dios nga ikaw mahimong anak niya pagbalik, ug ang makahimo niya na ang balaan nga espiritu ra. Doon ako'y giya pagampo, pagdawat sa kang Ginoong Jesucristo, para ang imo pagkaanak sa yawa himuon sa Dios espiritu nga mahimong anak sa Dios pagbalik, para tawgon ka nga anak niya, ug ikaw nga anak na pwede na nga mosangpit ka sa Dios nga Amahan. Ang pagdawat sa atong Ginoong Jesucristo ako ning igiya kanimo. Niingon ang atong Ginoong Jesucristo, duha o kuntulo nga magakatigom nga makisgot sa akong ngalan ana ako sa ilang kaniwala. Niingon siya nga ako nagatindog sa pultahan sa kasing-kasing sa tao, ug nagatuktok kung dunay magapatalingog sa akong tingog moabli kaniya mosulod ako. Mosulod siya sa tao nga mudawat kaniya. Ang pagdawat kang Ginoong Jesucristo ako ning igiya kanimo, paminawa. Ginoong Hesus, kikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing ug kinabuhi, ug dawaton ko ikaw ingon nga akong Ginoo ug manuluwas. Sulod ka karon kanako, Ginoong Hesus, sa akong kinabuhi. Salamat sa imong asahan nga mosulod ikaw kun ikaw pasudlon. Salamat sa imong pagsulod sa akong kinabuhi nga ani ka na diri sa sulod sa akong kasing-kasing. Salamat sa imo nga pagpasaylo sa akong mga sala o paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Gamhi ang trono sa akong kinabuhi, imo ako nga taong sumala sa imong gusto. Salamat nga ako nahimo ng anak sa Dios Amahan pagbalik, ug salamat nga ako may katungod na o angayan na nga mosangpit sa Dios Amahan nga akong Amahan, tungod kay gihimo nako sa balaan nga espiritu nga Dios nga usa sa mga anak sa Dios Amahan. Amen. Kato nagatuo ko nga kadto nga pagampo tinguha dito sa imo nga kasing-kasing kinabuhi kun wala pa nimo nadawat si Ginoong Jesucristo. Sundat to ang mga pag-ampo para ka mahimong born again sama ka nako, para ang imong pagkaanak sa yawa mahimong anak sa Dios pagbalik, ug ang imong pagsangpit sa Dios Amahan tukma na sa iyang pagtan-aw sa imuha. Sayang ang imong pagsangpit sa Dios nga Amahan nimo, unya siya nga Dios nga nagtan-aw kanimo dili pa anak. Sayang, ayaw palabya ang panahon, sundat ang mga pag-ampo para ang imong pagsangpit sa Dios Amahan
mahimong tukma sa iyang pagtanaw. Kay naingon siya sa Juan 1:12, ang tanan nga modawat sa bugtong niyang anak kamo si Ginoo Kristo, hatagan niya katungod nga tawgon nga usa sa iyang mga anak. Pamalandungi pag-ayo kini nga mensahe. Balik-balik ka sa pagpaminaw para masabtan gini mo magpag-ayo ang maunod sa mensahe. Daghang salamat.